Mga agit ay kung ati susanog. Karang Julie na ibay, karang shootay ba? Nagkara siya dito ano? Basta magkakita siya sa akong Julie. Ara akong Julie no, gwapo kayo. Kan pa, Jod. Wow. Sabi akong niliyon si ate Susan sa balaybay. Itong naaba siya. Ay, sakto. Nakabri ang pultahan, bay. Nadyo si ate Susan, anak, bay. Ayo, ate Susan. Ate Susan, dula ta. Awa, ate Susan, daganti kong Julen. Oh, saan naman po dito yan? Saan naman po ituyo ni mo diri? Naku, ito yun mo ba ka nang Julen na, ka nang mulati sa sagi, ka nang Julen. Ha? Usa man lang Julie na nga mulati sa saging? Wadyo ko kabulo na idriyan. Ano na mo dulaway? Ay, kasimpol. Tara, tudluan ti ka, ate Susan. Sige, tuduwi ko ha. Ano, ate Susan, no? Tiyadang. Hala, hindi uto jud na idriyan oy. Mo-shoot gyud ang Julie na ana bay. Napag-shootanan bay. Oh, oy, ako lagot mo. Ano diyang tirada? Utukan pud kay ka no? Di pud kay mo tirada ba? Saan, sugura ta? Oh, sige, sugod na ta. Sige, ate Susan, na ako lapit ko na, ha? Wow! Oh, Adrian, ikaw na pod. Sige! Dalawa, shooter ko ko na eh. Yeah! Hala, ka-shooter niya bay. Ako lagot ni, guwapo. Hala, wapo gyapon. Ano man na, basta shooter. Dalawa, tanawa, last. Hala, nagala sayang na shoot oy. Ako kaani bay. Sige, ikaw na po. Oh, sige, ako na po. Tanawa ha. Kira ha. Tanawa ako, Adrian. Hala, may shoot bay. Ang gusto man ang uban oh. Hala, nagkada ko di mashoot ani bay. Oh, kumana, tanawa. Dagang ang shoot ani ba? Na, kagamay. Hala, kumana lagi kayo na shoot bay. Dakon man to ganina. Oh, butalong kay ka ako, pagtindigan na ako. Shooter good, guwapo pa, Jod. Ambin na nabi. Oh, sige. Pildi man gid ko bay. Oy, muna ni ubang Julie ako. Unya, pildi na mag-aagto na ko. Na, malasa pa bay. Nahurot man akong Jolene bay.